Oh, tara. Gibase. Gibase to face, antigluto eh. Ay, dali Jer, magkuhan yung grab diri Jer, tara Jer. Survive your night food delivery job at back sumalang. May mo grab driver Jer, tara Jer, dribble tag pagkaon. Bel. Hoy, tigluto para sa tuwa Jer. Welcome to your night delivery. Let's read up the rules. Rules dra. Serve all customer. Tara Jer, sunda ko Jer. Atod na to ning kuan Jer, deliver Jer dali. Bangga. Uy, tulog ako. Gago nabot ko sa sagutan Jer. No-overshot ang mga diabel. Oh, no-overshot. Tara, nakuha na ng order. Boss, wala yung break, boss. Bog. Pwede mo gawang angkas si Mabal? Buang ka mo, angkas ka sa kuhay. Di mapisat ni mo ako mga pagkaon. Pwede, uy. Hello, pwede dito go. Liko. Lagi, pagulat, uy. Okay, normal siya. Okay, drive mong customer, imong order. Tara, buang ka, ikaw na po drive. Baliw, kapoy drive, dali. Sakay. Ako na po yung mukhang kasay mo, kapoy drive. Bala na ako sa kanan niya. Ay, ako sa kanan, ako motor. Drift. Hunat. Ay. Oy. Abot o kasagbutan, buang. Willy. Oh, tura. Buguan mo drive sa gago, oy. Ako. Gago ni Saka. Ako atod sa order, ikaw pabalik sa stall. Nade, si Gloco dire, pre. Uy, si Gloco. Uy. Oh. Left. Uy. Oh. Luya, ang pagkaon mo, kaya buyabu ng mga pagkaon. Di mo naghalo-halo sa sulod. Sorry mga kulang delivery boy. Oh. Left. Tama na. Putang ina mo. Gago na overshoot ako. Yoy, gigukudug mata men. Siguro drip nayabo ako kagunit. Iya, nakita lang ko yung karakter ba natumba. Maglingkod sa ako diri abang gaulat ko kay Jiro giahak. Nanay customer diri sa back sumalang, napay customer in real life. Tara, nana siya. Tara, let's go. Gago ka, Jiro. Gago na sobra. Sorry, ma'am. Ala. Buguan mo drive sa asa naman ta Jir. Jir mura tag riding in tandem diri Jir. Nalubra ko gaga. Asa naman ka Jir tuyok naman ka sa Daco Bill subdivision. Aw. Buguan mo drive oy. Klaro kay way lisensya ba? Klaro kay way seminar ning mga bataan eh. Buang ka. Kago ni tao lagi dito. Asa? Narito nagulat. Nangiira siguro to. Asa man ni agiyon nasa likod yang balay men. Hinap yung backing. Tatagkawatan rin. Ayo. I seek refuge from God. Ano sa ni? Hey, boss. Boss, nanay mo order, boss. Bro, Shanti. Oh, Shanti. Mo ginaw nakita ganyan, Shanti. Kung saan siya, nag-relapse rin siya. Te. Maturnuhon. Ay, siya rin ang customer, bubo. Taka, hatag og ano. Te? Location. Bugoy, pataka ragatag og location, biskut, gisaag ta. Okay. Buguan mo drive sa gago. Tarongag drive, Jer! Ikaw na po mo sakay sa kuha, pakitaan ta kag 100% driving lesson. Daw? Paano ba mag-drive ng motor? Pag motuyo ka, tanaw sa ka sa left, ay piste, kago ka ni Tangina sulod. ka ning grahi naman ka, buang ka. Sige. Ungo na bay. Ay, ungo. na bay. Tangina ka. Ni unsa-unsa pag kuha niya. Buang. Agiha lang. Agyan na to ni. Agiha lang. Dali agiha dito. Oh, tara. Gi-face to face, antigluto eh. Tagalo. Pwede na. Ay, banggaan na to na, banggaan. Patay bangga nagpulipid in max. Drag race. Oh, yeah, Pantay. Sige. Nung balay tao niya. Unanay ta dito sa balay, sa tumuyan ni Agi. 3, 2, 1, go. Wala, di kagukod. Mas basa sa imong motor, oy. Di kagukod. Oy. Lugago na sulod.
kong balay, besti, hot lang. Dara, customer. Tanawin sana kong tao ni. Ay, di siya tao, Jer! Di siya tao! Gibiyaan, mangkunin mo. Buisit ko ulit ako. Balik, diri, balik. Ay, gaga. Tanaw. Balik, good. Tanaw, poster. O, sige, larga. Ni angkas raw si mo. Kapoy kig drive. Asa boss? Putang ina ka. Gago, kailangan nagigya po na to con ball. Ay, bitaw, murag. Na blue job no. Sige daw. I-serve daw. Kasi dapat motor to, patio na to. Dali, pangkas ako. Pasigok dun ko ni. Pero ngayon, Tawa. ay, ate ka, dali abal.